everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Tapuson. Kung sa'yo buhato mo, sir, mibunot kasi mong armas. Sir! Aray ako! Masalaw ako, sir! Masalaw ako, sir! Watch and learn, Tisoy. Oh, kinuo ko. R.I.P. Pero dili rest in peace, kundi rest in purgatory. Kipusilang tamo, maimpagkatang patay na. Tisoy, Ara, nakita ninyo ang the other side of Carpio. Sir. Imo siyang gipusil, sir. Human nga mingisi, mihilak siya. Sir? Lain kinabuhi ang nahagdo sa akong mga kamot. Ilubog ninyo! 20 feet below the ground. Kung kada mo ihangay ninyong panaminan. Muhangyo ko! Magpakinuoy ko! Ayaw buhatan ninyo ang pagluib kanako. Ayaw ninyo buhata ang paglimbong kanako. Ayaw ninyo buhatan pag-ilad nako kay kontra kaayo na nako. Pangayo mo! Bisag unsang tabang nga inyong gikinahanglan. Kay dili mo balibad si Sir Carpio kaninyo. Pero kung inyo kong binuangan, naibaw na mo kung unsay inyong sangputan. Ara, Sir? alkohol o ingon man lotion. Animahong pulbura ang akong mga kamot. Kaon, Tisoy. Ha? Kaon. Mga unta. Mugawas tog balik si Mr. Carpio. Murag bag-ilis pa to siya. Tulala, mangkog ka. Bisag kamayara. Wag yun sa kunahuna. Ngan, ingon anak si Sir Carpio. Tisoy. Ingon anak, kadelikado si Sir. Oh. Na, igawas na siya. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko agkat ikaw lamang. Nagkanta-kanta lang. Mura lagwa niya, no? Mga unta, ug di ako'y espesyal nga putahe para nato. Akong gipaluto. Ha? Ako ni gipaluto sa akong kusinero. Mga unta, lami kayo ni. Unsa may sudan, Sir? Adubaong baki. Ano ba ang bakit, sir? Yes, tisoy. Lami kayo ni. Ug di apay lain. Unsa man, sir? Bitirita. Bitirita? Bitirita. Yes. Wa mo kay ba kung sa'y bitirita? Unsa man na, Sir? Kung kanding, kandirita, di ba? Yes, sir. Kung baka, bakarita. Yes, Sir. Kini kay bitirita, nagpasabot lang nga kana, bitin nga giluto. O, unsa? Bitin, sir? Yes. Labiyang lamiya ang tisoy. Ug mga unta. Okay, Sir. Mga unta. Ug dayon, humanatog pangaon, mag-inom ta. Kadot ha? Magkuha kog atong mainom. Mauni ang sudan. Mao ko na niyang paborito. Adobong baki o bitirita. Bitin niya kalderita. Giluod ko. Magdunga ta sa pagpangaon ha. Ug humanog pangaon, kini mo na itong imnon. Snake wine. Snake wine?
ang botilya sa pino. Nay sod nga bitin. Mag-inom tayo ni. Ugway balibaray. Sir, Ang dili mo inom ini, mga taong traidor. ah, Muinom ka ba? Tisoy mandirigma? Hmm? Muinom ka ba? Ikaw, Ara. Muinom ka ba? Mo inom, sir. Good. Good. Pero si Tisoy mandirigma, wa pa'y gitubag na ko. Muinom ka ba, Tisoy? sir, Ang dili mo inom, mga taong traidor. sir, kining... Okay, okay. Ako'y taong dili mapugsanon. Tisoy, sige na. Moinom ko, sir. Oh? Basig na pugos ka lang. Oo, sir. Moinom ko. Kung mao, salamat. Mga onda, huwag mag-inom. Okay. Naipisan ko na ang tulo ka baso nato sa akong snake wine. Kuha ang tagsa ninyo ka baso. Ara, tisoy mandirigma. Yes, sir. Good. Good. Toast. Yes, sir. Nagkinugto ka pati soy. Toast. Yes, sir. Toast. For the good health. Ayaw pagsuka, Tisoy. Pugni. Bay, RJ. Saman, wapa ka na to? Gipaabot pa na ako. Basi na lang. Mutawag si Manoy. O text man lang. Mao ba? Gimingaw na giday kang manoy ni mo, Herbert? O pero di. Naun sa masanis kuya, oy. Niloo man. Wa man manawag. Uy, hala. May nanawag, oh. Si Kuya Herbert na tingali. Dili. Si Maris. Uy, Maris din na. Sige, tubaga. Hello? Sa ako nang giingon, tabangan ti ka. Doon ako'y kwarta. 5,000 pesos. Maris. Ipuno ni sa bayranan sa imong tuition. Kaya hapit na ba yung imong finals? Pero, Maris. RJ, ayaw ko balibari. Mayubos ko nimo. Maris. Basta balibaran ko nimo, dili na kumutingog nimo. Dili na sa kumutagat nimo. Unsa? Mudawat ka ani or dili? Mudawat ko, Maris. Kana. Thank you. Asa naman to siya. Magsige maglakaw-lakaw. Hindi pa na makasulti sa tuntuyo. Unsa man yung imong tumong nga makigsulti ka man niya. Ara manangkin ko niya sa tinarong nga pagi na muundang ko sa akong trabaho. Herbert, Mao kaya akong tumong. Dili pa rin na mahimo? nabalaka ko. Kay kung pananglit mong utana siya og sa hinungdan nga mobiya ka. Unsa man imong ikatarungan? O, ingna ko nga gimingaw ko sa kumangon. Mabaw. Di siya matuo, ana. How ko mao? Sultihan ko siya. Nga di ko gusto malampikit sa iyang negosyo. Nahadlo ko. Bahala lang. Basta kay mao ka na akong ipananghid kayo. Sorry. Off and on ko. Importante lang, og dunay duha ka envelope nga akong gida. Og kini, para ninyo. Para unsa man na, sir. Manggihunahunaon ko. Naibaw ko, Ara.
doon na nagkinahanglan sa imong panabang. Ug ikaw Tisoy, doon na nagkinahanglan sa imong tabang. Tungod kay ako, mag-usang nagbayad sa tuition fee sa akong mga anak. Pang finals. So, imo ara. Oh, oops. Imo Tisoy. Thank you, sir. Oh, Ako ng bonus ninyo tungod kay maayo. Maayo kayo ang inyong tandem. Maayo ang collections. sir, Yes, Tisoy. May problema? O, basig kuha na. Punan ko ba? Another envelope. Catch. oh, Ang laman sa matag sobre, 50,000 pesos. oh ha? Ug aron di ka magmahay, ara, imo, laing envelope. Thank you, sir. Are you happy or not? Tell me, Ara. Happy ka, sir. How about you, Tisoy? Answer me. Happy or not? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.